So what's up mga tol? So Banla TV nga pala mga tol at new vlog episode naman at new day na naman mga tol. So kung hindi pa kayo naka-subscribe sa YouTube channel na mga tol, pag-subscribe na at pag-click ang notification bell. Pag-share na lang mga tol. Karoon na yung mga tol. So tanaw ninyo na ako dito sa kagubatan. So mga isa ta karon, mga isa ta kay wala na ikaw sa balay. Tapos unang uwan na uwan, nagsugod na ping uwan September, room September. So mga isa ta, sige mga isa tagdaghan kaayo kay aron pag ulan dili na ta mga tol, dili na ta mangita pag kahoy bisag basa ba, dili ta bulad so mangita na tagdagang kahoy. Sige, so mo na siya dahil mga tol, mga kahoy para kata to dito tundo ako dito sa ibabaw na po dito dili mga kahoy kani na kahoy yung kanang dako wala na ko ng mga tol gabson. Tapos nang bugaon. So kani atong alsakan kani. Kahoy. Nganong nag-enter kahoy. Pamo na siya mga tol. So kahoy ta. Mga kahoy ta. Gipang tagnok ta dito mga tol, maratag kabaw man ta nga. So na pa din siya mga kahoy diri mga tol. Putlo na nato ni Gabson na. Kahoy. Nya lang ako nakuha mga tol kay dool man. So na ako nakuhaon, tas dagko, lisod kayo na. Kuhanon, may nang kuha mga tol. So doon tagbalay. Balay. Kuhan ko day. O sa baby day? It's okay. He's okay. Ha? Inom nagtik-tiki. Gipang kuhan ko dito day, gipang tagnok ko dito, magkabaw. Higgan ginigkon sa mong balibot. May tagno? Oo. Sige. Magkuhan ko, mag-lot sa sudan na. Narito. Hindi ko man yung may takang ganang bayabas dahil ako na lang nagbutang ilong. Sige. Na ay, tito. Na ay, tito di dagan. Oh, hey, brother. Wala. Hey, brother. Dagan jungjung oy. Hey, brother. Ano to sa tag pamahaw na to. Manti kan duto tag pamahaw. A few moments later. What's up mga tol. So narito karon sa Kamilya di mga tol. So magpa-challenge sa ceiling installer karon mga tol. Magpa-challenge ta. Tara. Kana, tiya, challenge lang dito kay kanang dito kagapon. 1 2 3 4. Isa ra ka mo mabali na siya. 1 2 3 4 gamo na siya mabali. Oh. Ko kanang kuno na, kung makabalo na ka, ay na kuno, ay kanang ay lang iguan kay kanang manong. Isa ra ka mo. Gaan pa. More gapon bali. Pwede na. Isa ra ka ay kanang isa ra ang isa ra ka book i-move nimo diha. Ini buo na sila. Isa ra ay ano na no, di ba? 1 2 3 4. Ano siya? 1 2 3 4. Isa ra ka mo bali na siya 1 2 3 4 gyapon. Oh. Napag-isa. Gani. Di ba 9 bi ani? Imong 6. Kanang galisod sila gapon. Gani. Kani 9 di ani kay 1 X 9. 1x 10 Imong na 6.
Kana, imo ni mag 6. Utang niyo. Tanong. Nong. 1, 2, 3, 4 na 4. Isa ra ka mo, mabali na siya. Mingon siya 1, 2, 3, 4. Paano gid siya dito? Oh. Dili gid ihap. Oh, ma 1 2 3 4. Oh, di, na 1, 2, 3, 4, di ba? Oh. Mabali na siya nong. Purwan, inanay kasi. Oh, inanaga mo yung forma. Mahingon mo sa 1, 2, 3, 4. Na siya. Isa lang ka mo. Isa ra ka move ni mo long. 1 2 3. Dili na, bugano na nung 5, 3, 2 na na. Na 5, 3, 2. Oh, 5, 3, 2 na. Na 5, 3, 2 na. Oh. Ah. Oh, wala gyapon. Sao na eh. 1 2 3 4. Oh, mabali na siya. 1, 2, 3, 4, di ba? Pero vlog na ako. Diri na pud ang ihap. Oh, ano mong ihap? Aro lang kay dito. Mm. Oh. Balik ko. Oh, ano paano ba siya? One move bro. One move bro, one move. O sa kaya to, Boseng. Kuha ging manong. Baitan manong oy. Ila doging sila nagandito. Kaning isa nong. Kaninong. Kana, ang line imo ni mag 6. One line ra imong kuha nun. Ay sa tayo mo super sa to. Na, medyo Brian. Brad yung manang oy. Kanina po dahil nung anong, kanina po. Isip tayo pero man eh. Kuha ng manong bay. Kana. Wala kay papaon, dungagan ra isa ka line. One line ra dungagan ra nimo. Di ba ang 5? Letter B? Oh. Letter D ang 5. Isa. One man na? Oh. One number sa no? Arabic. Arabic niya, Arabic. Ayaw niya click. Ya. Kay kotaw ganing kwan utok ni kuan na kagapon, kotong utok ni bossing oy. Carnelia. Letter B, di may mo no? Di may mo letter B? One. Eh? Ara. One. Oh. Ayaw mo niya click. Ah. Utang mo 6 dia. 1 times 6. Delay. Ayaw mo niya click. Delay, ayaw mo niya click. Naman. Yeah, so challenge na to ni. Pero ikaw na, bahala ka. Ano na ni? Maalsa ning tolo. Nga tewerang kanang kanang gamiton. Dali lang. Wala. Asalan? Ha? Lingar-lingar na to eh. Sa atin nabawasan ko na. Halal. Matumban na. Di lagi na, iya. Oh, sige. Asay, ano? Hala ka sa atin na. Oh. Ay, sayo. Hindi mo. Alsa, bigyan na. Mahal sa yun. Ay, ako, kita na ito nagparaan. Gayron wala to, makuha na to. Gay, utang. Ay, video ako naman. Dili lagi. Sin buang. Dili lagi. So, what's up mga tol. So, karon na mga tol, break time na. So, kagain nabitag ko kagain na ngayon ay sa ako kagain na gi-challenge. Apan o kakuan ate lisuda kayo ato So karon istingan nato ang atong uban sa trabaho mga tol. So ang atong price na mga tol. Price na nato kay kubra kay watay kwarta.
So kinsay nakatanaw din dunit dunit karon natay challenge pa, di ba? Lingaw sa mga construction worker ba, di ba? So see na lang mga tol pag maabot na ang mga kauban. Ay andam sa to stage sa nato atong mga challenge. Tulo ka buk mga tol. Kinsay makakuha ani. Ang taga ng isa cobra mga tol. Dong cobra ba? Cobra nga imnunon mga tol. Sige, bye-bye. So kana May gamit. Alsa. kani. Tapos kumansira naman ng tolo at ataka ka cobra. Kana ang karang nai nimo ni mog 6 kani alsaw nimo nga isara. Kani balihon nimo 1 2 3 4 balihon nimo. Wala presyo. Para wana. Kung nimo kung makakurek ka dito nya marong ka diri, wala ka kung gagadawat. De tunga. Isa ra. Tunga mo. Kubra. Tunga mo. Challenge ngayon na. Pag ikaw lang ang sana, parang mo kay. Lingaw-lingaw ra gani. Unsa man di ay? Membro mo na sa Kaya diya. siya. Kana balihon ani mo. Imo ang sila. 1 2 3 4 balihon ani mo. 1 mo bra. Kabalo mo sana. Asawa na ko na kanay. Kubra. Asawa na ko, kubra. Delay ko na naman doy. Kanang cobra na doy kung maansira naman ng tolo. Way, labot ng duwa. Oh, ansira isa oh. Ang isa. Anak. Ang isa. Tay mayo kayo. So what's up mga tol? So kakalabas lang natin ng bahay ng trabahoan mga tol. So sa kato na video, last video mga tol, wala gini ka sa atong challenge mga tol. Puro mga ignorante mga tol. Gusto sila isa daw ka kadong challenge isa. Dapat isa ka cobra. Buang kabildi ko. Oy kwarta. Isa ra gani ni testing ra gani ko kay para challenging ba. Ng marag nindot sa paminaw ba nga naay pusta-pusta, naay kuan man, naay premyo ba. Yung mga ignorante man yung mga kulong ko na eh. Wala lang ko ni sagot. Wala ko sugot sa ilang decision. Hindi ala sila. Kapoy raman. Tapos tag 20 so sa 60. Sakit na nga sa 60 sa ako eh. I-stack lang na ako sa ihatag na sa inyo. Kabulaos. Siya lang sa bahay mga tol. Siya lang sa bahay. Focus lang sa pambahay kasi malisgrasya at bakok na mametay baby na. Ako sa balay o kasawa na pang nagulat sa ato ah. Sige, bye bye. Nakakot na sa balay mga tol. So what's up mga tol? So kagainan na yung mga tol. So nalubat ta. Kiatay, nalubat. So karon na mga tol. Nakaabot na balay. Anong kagainan nakaabot na balay? Mo to isulti na to ina. Nakaabot na balay. So salamat sa Ginoo nga nakaabot na ta. So akado na tong gipang challenge kay ina mga tol. So wala na to na tupad. Pero it's a big memory na sa ato mga tol. Isa na pud kaadlaw ang na nilabay mga tol. So isa na pud ka memory ang atong na himo sa diri sa kalibutan. So isa na pud nga adlaw ang ato ang natupad sa gisulat sa atong Ginoo mga tol. Oh. Mare na siya mga tol. Padayon lang ta. Kinabuhi. Kita. Padayon lang ta. Dira na to man ang atong vlog mga tol. Salamat sa magsubaybay sa atong vlog. Salamat basta nga to ang kuan karon. Itong focus man mga tol. Pag vlog ta, tapos focus ta sa atong pamilya, focus ta sa atong sa atong baby mga tol, di ba? So pamilyado naman ta mga tol. So ang atong vlog kalingaw-lingaw ni mga tol, makabuwala sa stress, istorya sa ako gamay, tapos malingaw ko nga magtanaw-tanaw pud ani nga mabot sa panahon. So karon na mga tol, happy tata 1 year sa atuang pag-vlog mga tol. So makita na nato, hindot na sila nato naon. So padayon naman lakbay ng mundo mga tol. Sige, bye bye. See you sa next vlog mga tol.